Oh, anong gahilak mong coffee na? Buntis ko ni ko. Si Mark ang amahan. Asa man si Mark? Atong istoryahon si Mark na pangunagutan kaniya. Saon, buntis sa iyang uyab, buntis sa si Bia. Pero naigugma ko ni Mark. Remember katong party niya naa si Mark? I-invite na ako siya. Nahubog siya. Ako siyang idala sa kwarto para makatulog. But iya kong gikama. Unsa may buhaton nato ani karon? Kumbinsiha si Mark na patyo niya ang anak nila ni Bia. Ipakuha niya. Pero labag na sa batas. Walay pero og dili na nimo buhaton magpakamatay ko sa imong atubangan karon dayon.